Usa ka nindot kaayo nga teksto sa Biblia ang nia sa atong unang pagbasa, 2 Corinthians chapter 1 verses 1 to 7. Gipasabot dinhi ni San Pablo nga ang tinuod di ang kalipay nagikan ra gyud sa Ginoo. Mutuo mo dili? Sure? Ah, maayo. Pangutan na imong tupad ingna og masunog imong bay, malipay ka? Pangutan na ba imong tupad ingna kung masunog ron imong balay, malipay ka? Oh. Awa, di ba? So good yung ayaw lang sad pader. Gikan man kas Ginoo ang kalipay. Nasunog di ang Ginoo pagkasunog sa imong balay. O di, okay ra og masunog. Og mamatay ang imong inahan, okay ra nimo? Mabangga ang iyang gisakyan karon, okay ra? O, dili na. Ah, wa na. Patay na ta diha. Ginoo man ka may tuburan sa kalipay. Ngano di mamatay ng imong mama? Namatay di ang Ginoo? Oh. Naka-check na mo no? Unsa mo ka yawan-on. Ang yawa motudlo nato nga ang kalipay dili gikan sa Ginoo, gikan nato. Mo na iyang gitudlo ni Adan og ni Eva didto sa paraiso, mao tong natintal. Ingon siya, sige mamong sunod anang Ginoo nga pwede ra man gyud mapariha mo sa Ginoo. Mao na si San Pablo kay gikan mas Ginoo ang maong kalipay, niingon siya kinahanglan masuod tas Ginoo. Kay siya may tuburan sa kalipay, masuod ta niya. Nya unsaon man nato pagkasuod niya? Niingon siya, ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kalipay pinaagi kang Kristo. So ang paagi di ay aron ta malipay sa tinud-anay kanang gikan gyud Ginoo nga kalipay, muambit di ay ta sa daghang mga pag-antos ni Kristo. Kinsa man ninyo dinhi ang ganahan muantos sama sa giantos ni Kristo og ni Mama Mary? Taas ang kamot. Mabuangon gid ay mo. Ha? Kaklaro ang nang gisulting San Pablo. Sige tagsimba dinhi. Dagkot-dagkot pa ta diha, pila na ka kandila atong silaban. Luhod-luhod pa usay gikan pas pultahan, luhod nga ripadong. Nya di di ta mo ambit sa kasakit ni Kristo. Uy, kahilas gud nato. Nge, tagaan ta mo og second chance. Basig na usab inyong huna-huna. Kinsa ninyo dinhi ang ganahang muantos sa mga kasakit ni Kristo? Ta sa kamot. At least nanay na exercise, no? Na exercise. Naka nawagtang-wagtang na ang yawa. Ang yawa man to ni pugong ayaw, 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 ayaw. Antos gud taon. Ngita man gitag kalipay, anhan anon tas antos. Ngita man gitag malipay, sakitan na noon ta, nahiyabag ka diha. Ana no. Mao na yawa nga naghunghong nato. Pero sa tinud-anay mga igsoon, ang Ginoo lahi gyud siyag pamaagi. Lahi kay siyag pamaagi. Ngano man aron ipakita sa Ginoo nga ang iya ra gyung gahom maoy makahatag natog kalipay. Hinomdom mo adtong tubig nga gihimo niyang bino. Hinomdom mo ato? Dito sa kasal sa Kana ba? Oh, gipakita sa Ginoo nga kon ang iya nang gahom ay mulihok, bisag ang tubig himuon niyang bino. Kahinomdom sa mos pagbasa gahapon sa first reading, nagihisgutan nga gipatubod sa Ginoo ang tubig didto sa desierto. Ang Ginoo ray kahimo na. Hinomdom sad mo nga ang patay gibuhi sa Ginoo kadto sa Lazaro. Hawa na mo kahinomdom. Ang Ginoo ray nakahimo na. Kadtong 5 ka buok pan nga iyang gipakaon ang 5,000 nya nasubraan pa gyud 12 ka bukag, hinumdum ana. Oh, gustong ipakita sa Ginoo ba nga ay na lang mo duda, ay na mo duda nako. Mas magduda pa mo anang inyong tupad. Kana mo'y mopasalig ninyo nga muunong nimo, oy, ay gyud tuo. Apil na ng tupad nimo higda kada gabi eh. Sus, magakos-gakos pa na nimo. Oy, hudas po kay nastanan. Ay gyud laom ana, magsige nag-ingon nimo, "I love you, you are the only one." Ay, istoryahe. Ay, totoo ana. "Shh, kuyog lang nako, I will make you happy." Wah! Agas ginang luhag sipo nimo. Beka na be, beka na be, kamong mga minyo din eh, kamong mga asawa, kinsa ninyo ang wa gyud batiag kahiubos o kasuko sa inyong bana tungod kay na disappointed mo? Bitaas kanang pirmi yung lipay. Sige. Oh, natanawa di ba, wa gyud ni pataas kadagha mga minyog naong ninyo diha. Inyo kong ilaron nga pulos mo mga dalaga. Oh, kaklaro ang mga naong ninyo bisag palayan. Be, niya masagi mga banag naong dinhi. Kinsa ninyo rong niya dinhi present nga muingon gyud, "Pader, wa gyud ko kasuway nga nahiubos ko sa akong asawa nga nagguol ko or naglagot ko bisag kausa sukad mi naminyo"? Taas ang kamot. Na, wa sad otro. Oh, mao na ayaw mog salig ana diha, bisag kining nagwali, ayaw mog salig ani. Moingon ko ninyo, himua ko ninyong pari, ayaw kong ibalhin diri. Petisyon mo sa obispo nga aron di ko mabalhin kay ako mong lipayon. Ay gimog tuo ana. Maghatag ra kog kaguol ninyo dinhi. Kung ako lang, mao bitaw na ang akong pagpamaligyag slot gikan ginas Ginoo. Di na ako. Ako lay gipabaligya. Og di mo mopalit, masulubon mo. Og mopalit mo, lipay mo. Ah, sige, pangutana diha kinsay nipalit og slot nga naguol pag humagpalit. Wow eh. Pero pangutana sa wa mo palit, kusmod og mga naong. Magsige lang nagpanaway. Oh, mo bitaw, sige lang nagbaligyag slot, alingugngog kay napaminawong paria. Bisag magwali, iapil ginang slot. Ay, iapil na ko aron mo malipay. Nakaron unsa may dako kayong prueba nga ang kasakit ni Kristo mahimong dakong kalipay? Mao na ni ang iyang gisulti sa Ebanghelyo. The eight Beatitudes. Gitawag ni nato og 8 ka paagi aron makadawata sa gitawag og langitnong kalipay. Kana bang kalipay nga 24/7 magpabili nato. Gitudlo ni Kristo niya dinhi. Saman gusto mong atong tagsa-tagsaon, bulahan kadtong miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon. Kining eight Beatitudes, ang 8 ka paagi aron ta masuod sa Ginoo. Tan-awa ra gud diri ang 8. Ang gauna pulos gyud maghatag og kasakit. Bulahan kamong mga kabos. Kinsa bagoy malipay mahimot ang kabos? Di ba? Unsay sunod? Ikaduha, bulahan ang nagsubo. Kinsa may malipay nga magsigig hilak? Pero iyang gitawag og bulahan. Ang sunod, bulahan ang mapaubsanon. Kinsa may malipay ka nang yatak-yatakan lang ang imong katungod? Magpaubos lang gyud ka, di lang gyud ka moriak. Lipay mo ana. Kanang bisag ludan imong naong, di lang gyud ka moreklamo. Bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios kanang moingon siya kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Kanang iyang kabubuton nga niingon pasaylo ala nang nakasaog kapituan kapito, malipay mo ana. Nang mutingog. Sunod, ina sa doy, bitaw pa der. Ana, good. Kamo no, murag mo mga estatua, may ana lang ba. Kanang moingon sa mo, bitaw no, bitaw. Di man sad mo mo affirm. Bulahan ang maluluyon. Sige, sige kaluoy. Kanang gasigig suyop, kaluy eh. Kanang gasigig pangawat sa inyong balay, kaluy eh. Sige. Kanang sige pangilad nimo kaluy eh. Ganahan mo ana. Kanang sige pangabit nga bana, kaluy eh. Ana, kaluoy sa kong bana nangabit. Lahi mga ato. Ang kaluoy ari mas asawa nga gibudhias bana, di ba? Bra karon ga-reunion mo, kanang di gyud mo tampo sa inyong tampuhanan, kaluoy eh. Kaluoy di gyud siya mo tampo. Dako ra ba kay kaon? Joke ra na ha. Nya ang ika-unom, bulahan ang putli og kasing-kasing. Unsa man ang putli kasing-kasing? Kanang di gyud mo entertain anang duda-duda. Kana bang di gyud ka magduda? Ang imong bana di na nimo matiksan, di na mo reply, tulo na kaadlaw, out of coverage area, di lang jud ka magduda. Lipay mo ana. Kay putli gyud moingon ra jud ka, salig gyud ko niya, salig gyud ko niya. Bisag daghan na kayong text nadawat nga di ang imong bana, di aday nay kabit diri, moingon ka, di jud ko, salig ra gyud ko niya, putli jud ko kasing-kasing og hunahuna in relation sa akong bana. Mo ana mo? Ikapito, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Nanglitan ron ang imong mamagpapa nagbuwag. Nya imo gid silang himuong magdait. Na ikaw gyud mabuang nga nagkuan. Sakit kay nastanan. Labi nagduna na sila kaugalingong mga pamilya kay mga buangon kayo. Orang imo bang igagaw nag-away. Nya ang giaway ang imong igsuon. Ang imong igsuon mo gikulatag maayo. Nya imo silang daiton panagdait nga di sila mag-away. Patay ka. Maunay sa kagkulatas imong igsuon. Naganahan mo ana. Oh, di gyapon. Bulahan ang gilutos mo na ikawalo. Kana bang i-persecute ka? Naghimo kag tarong, nagtug-an kas tinuod, ikaw na noy ikiha, ikaw na noy prisuhon. Ang saman, lipay mo ana. Natanawa, di ba? Pulos gyud mo lingo. Nganong giuna man ni Kristo? Nya gitawag man niyag bulahan. Tungod kay kining tanan akong gihisgutan, giagian ni Kristo. Sobra pa sa atong ma-imagine. Giagian sa ni Maria, giagian sa ni San Jose, sobra pa sa atong ma-imagine. Kining iyang gitudlo ba? Unya kun moagi ta ani sa atong kaugalingong kasinatian, nahiusa na ta ni Kristo. Kay mao man ni ang iyang giagian sa kalibutan, mao man ni ang iyang daan. Mao bitang gitawag nig 8 ways to heaven. Ang laing name sa 8 Beatitudes, 8 ways to heaven. Ang 8 ka paagi or dalan padung sa langit. Be, kinsa ninyo'y ganahan mosubay ani, taas ang kamot. Bisag duha lang ani, taas ang kamot. Ang uban ba bisag duha lang gani gipangayo gapanagan na. Tiban eh og duna kay usa nga i-reject ani, gi-reject nimo tanan. Nya duna kay usang sundon ani, sundo nimo ang tanan kay dili pwede nga sundon ko ni nya karon di adili. Kanang gitagtog pragmatic nga faith, kanang magpili-pili lang, di na pwede. Mo na ingos ingong Ginoo, moingon gani mo yes. Yes gyud na. Moingon gani mong no, no gyud na. Pero ang saad pulos gyud kalipay. Kinsa ninyo dinhi nga mi-graduate og professional course unya nakapasar sa board exam, taas ang kamot? Wa? Why board passer ninyo? Ana ay duha. Tulo. Wa mo kapasar og mga kurso? Kana bang nipasar og professional course ba? Taas ang kamot. Uy, taas ang kamot. Awa pag yun. Awa diha? Oh, sige. Okay lang. Di pa'y usa diri. Karon, sa inyong panahon sa mga final exams, unsay inyong gibuhat? Nagduwa mog tennis, nagbasketball mo, nan-aw mog TV, kanang ting final exam, ting board exam, sige mog inom-inom, sayaw-sayaw, disco-disco. Wa oy, gibiyaan nimo ang tanan, gibiyaan. Nagantos ka, nagantos aron lang yun mo focus sa imong umaabot nga exam. Nya ni pasar dayon ka, layat-layat din kas kalipay. Yes. Unsa may hinungdan nga ni pasar ka og ni layat-layat kas kalipay? Ang imong pag-antos pila ka buwan or pila ka tuig. Ako porti sa nakong antos sa una, eskwela, high school hangtod college. Magsud-an lang ko usahay luyag asin niya, luga suga nako kandila, hapit way kaon, maglakaw ang karsada gikan UC, gikan CIT padong Guadalupe. Pertig yung antosa 8 ka tuig. Pero pag humans 8 ka tuig, nakatrabaho na sad ko sa Land Bank, oh, kakaon-kaon na sad tarong, hayahay ng kaon, dili na tong luyag asin, dili na tong bahaw nga siging kaon anang linungag nga mais nga ginaling bato perting haita, murag magisi atong tutunlan og mabahaw na. Unang kan-an ginakog luyag asin kay ako ra man usa gapuyo sa balay. Hilasan bitaw ko na mga high school karon nga mga estudyante, hinatod pa kinuha sa ginikanan. Ako sa una, tibok high school way gahatod, way gakuha. Ako ra usa puyo balay, sudan anang mga perting paita. Tibuok college samot na gito, perti na yung lisura. Pero pag graduate, nakatrabaho na diha ko sa Land Bank, awa na, hayahay na. Pero lisod-lisod gyapon to. Akong papa na paralyzed, akong maguwang na paralyzed, ako'y breadwinner, guba pa among balay, lisod-lisod. Pero akong gisaom ang pag-antos, nahimo kong pare. Tanawa, tingayahaya na. Usa na lang kadupa, wa na, okay kayo. Pero karon nga pare nako, ako sa gihanukan sa mga pag-antos sa katawhan, parte mga tao diyan ako. Hasta pang pag-antos archdiocese kanang naay mga dagko nga kuan karon, mga gastuhanan, usa gyud kos maapil sa pagpangitag kwarta, babagas naong aning sige pangsulisit aning kwarta. Pero ako ba nang giwakli? Wa, anad na ko ani. Sige, antos. Nya tanawa unsay resulta sa pag-antos nga pakauwaw lang yun ana. O tanawa ning atong simbahan dinhi palang daan kakita na mo unsay bunga, di ba? Ana, napanatukod pang kapilinya di Fatima diya sa San Remigio. Kadakong kalipay ana kada nato tan-aw dito. Ako inigadto nako dito, makaana gyud ko dili sayo ning pag-antos ag pabagag naong ani. Pero karon lipay sa ko kay tungod anang sige slat-slat na to, daghan kay nakaila nako throughout the world. Oh, di ba? Oh, ang resulta, magsige nag-anhi dinhi, sige pa-picture, lipay kita sige pa-picture. Akong baba sige lag ngisi. Ana sige ngisi ba? Murag og panuhoto na ni akong lago, sige ngisi, labi nagdaghan kay pa-picture. Ana, nya ikaw mag-picture, honghongan na yun, palit slata. Oh, palit ko pa din. Ito din. Nagani uban, magdaan na yung resibo daan. Pa din, bayad na biya ako dito, palit na kong slat. Oh, mari picture na yun. Pero wako magpa-picture aron mo palit mong slata. Ang ako lang ba, nalipay lang ko nga, ang mga tao na, ano pa, murag malipay ba? In short, tinuod gidi ay, nga ang pag-antos mubunga og kalipay. Muna, di na ta mo sa likway pag-antos aron makatagamtam tas kalipay. Ikot lang na akong nag-reunion karon. Kamong nag-reunion karon, namiya mo sa inyong balay, sa inyong mga naandan. Naamoy mga gipang-usam nga schedule aron lang gyud mo moabot ani. Labaw na gyud ang nag-organize ani. Labad ang oo eh. Lalabad ang oo. Naba kay manunga. Karon nanunga na mo. Alipay kay mo. Sige mo, hi, hello. Buhi pa dahil. Kaya siya, uy, buhi pa ko. Reunion ba? Ana? Ala, igagaw dito. Ana, malipay na mo. Pero wap amo mamiya sa inyo. Wap amo mo antos og anhi dinhi. Awa sad kayo mo'y kalipay. Katurong wa manunga, katong wa manambong, igo ra mo tan-aw sa inyong i-post-post dito. Magsigil itong, oo, diyan, Di gito sila malipayon sama ninyo nga tinhi gyud mo. Labi na gyud mahutdan mo sa kaon, igtan-aw nimo lamas na lay imo. Ana, nya moingon ni ka, ay okay ra oy kay para mangguna sa ato gong kuan kaliwatan. Asos lipay kay kastanan. Iguli nimo sa inyo, day murag igluspad kay siya, wa nay nahutdan ko sa kaon. Siya niya nganong gangisi man kay siya, ay lipay kay ko kay daghan kay mi didto nya nag-abot gyud mi, mao bitang nahurot ang pagkaon kay wa gyud mi mag-expect nga inato kadaghan. Ana, mao sa toy mga Mating tumutampo ang uban ato. Mao to nga nahurot gito dayon. Na. Pero ang kalipay nimo, mabaho nimo iniguli sa inyo kung tinuod gyud ka nga kamaong moantos para sa kaayuhan sa uban, ug labaw sa tanan moantos ta kay makigsuod ta ni Kristo. Kay lagi si Kristo gyud mao ang tuburan sa tinuod nga kalipay. Sige, lingiay mong tupad. Ing nasugod karon, mag-inantusay na ta, ha. Ing hagda ba, hagda. Inasugod karon, inantusay na ta. So una nimong antuson kanang imong naong. Dawata ang gihatag sa Ginoo, no? Ayaw na na kiskisi ang kilay, ayaw na na sige color ang buhok, ayaw na na kanang dawata lang gyud ba, ug magantos ka, ka makalipay ra ni, makalipay ra gini. Ana, ayaw na mo pagsigi og kamong mga batanon, uyab-uyab mo, ayaw mo anang kuyog-kuyog dayon, layog-layog dayon, kuot-kuot dayon, ayaw mo na kay lami man na siya. Adto gimos antos, unsa may antos? Tutok-tutok lang, ladok-ladok las laway, ana. Nya kung gusto na gyung magminyo kay magtinukhangay na, magprocess gyud usa sa kasal, nya pakasal gyud usa, antos ba yan na? Pakasal gyud usa, una pa maghanimon, tanawa, di ba ang inyong kalipay hangtod na lang mo mga matay sa inyong kaminyoon, lipay lang yapon mo kay niagi mamog pag-antos aron dili makasala. Kay ang tinuod nga pagpakigsuod ni Kristo, mga igsuon, nga moantos ta aron dili ta makasala. Kay ang sala tudluan gid ta likayan ang pag-antos, pilia ang lami, ang dali ug ang sayon nga paagi aron malipay. Lami, dali ug sayon nga kalipay mao nay sala. Pero ang tinuod nga kalipay moagi gyud mga pag-antos. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, tagamtama og tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Kanus ata makatagamtam sa kaayos Ginoo kun miagi tas iyang pag-antos. Sige, kadtong mo sunod sa pag-antos sa Ginoo, ngari na manindog na ta. Ang di mo antos, panguli.